Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, karong bag-o lang gi-release ang results sa Physician Licensure Examination ug malipay ta kay dunay mga Cebuanon nga misud sa top 10. Karong buntaga mga kapuso atong Ila-ilahon ang usa kanila top 9 ni siya ang iyang nakuha mga kapuso ug background lang top 9 sabi ni siya sa iyang pre-med nga course sa iyang Medtech Licensure Examination. Unsay sikreto atong pakisayran karong buntaga makauban nato ang bag-ong doktor si Jessa April Nainge. Good morning! Good morning, sir. Good morning sa tanang kapuso. Good morning sa tanang viewers. Thank you so much for joining us o congrats, Doc Jessa. Unsay sikreto sa pagtap sa inyong exam? Kuan good, sir. Siguro prayers ang number 1 nga kuan good formula. Because i-imagine na siyang i-ask ni Lord, sir, nga kuan, nga matap or unsa. And then hard work second. And then support jud sa imong family, friends, and their prayers. It really matters good, sir. Kana if mag-take ka og board exam. Background lang una, Doc. So before your medicine nga course, Doc, nag-medtech ka and then top 9 sab ka sa examination. Gi-target gyud nimo, Doc, nga ma-achieve sa nimo kining top-notch nga finish sa imong physician licensure exam? Wala, gi-pray lang sa good, sir, na kuan ko i-bless pa ni Lord na makatop gihapon. Because kuan naman sa good, sir, like too much na siguro if ever i-wish. Like mao na akong nauna or mindset sa una. Can you tell us more about yourself, Doc Jessa, o sa imong family? Nga namang na-inspire man ka nga mahimong doktor? Na-inspire ko, sir, na mag-doktor kay tungod alaga ko sa akong lola before. So, nakastay ko sa hospital for more than a month. High school pa ko ato, sir. Before jud kay hate jud na ako ang subject na science. Kay more on to math jud ko. So, di jud ko ganahan mag-abli og science textbooks before. But once na expose jud ko, sir, kung unsay situation sa hospital, that's when I decided to take up a medical course. Kinahanglan jud gihapon paningkamot, Doc Jess, unsa may mga struggles nga giagian nimo Yes, sa medical sir. school? Yes. Ang sa med school jud kay makaingon jud ka, sir, nga taas gid siya na ambition. Kay ang med school is gasto siya. Then dili gid siya lalim, like kanang daghan kay kaog basahonon inana. So sa ako ang family, sir, since kami di man jud may dato nga pamilya, akong mama naningkamot gyud siya, kanang naninda gyud siya sa pasil para kuan gyud makatabang sa among family, makapalampos mi, sir. And then my father mutabang sa niya, though wa na siya nag-work kay naoperahan siya twice. So dagan ko racket gyud sa una, sir. Like nag-call center agent ko before, mag-medtech reliever ko during weekdays kato pang pag first year nako. Na dagat kay ko ipamaligya, sir. Maligya kog munchkin sa classroom para kuan. Like makatabang-tabang ko, sir, para sa kumbaon. Dok, imong study habits, kumusta man? Para lang po nga hatagag ideya atong mga kabatanunan karon. Mag-set man jud ko og timeline na mao ni ako ang i-focus na mga subjects. And then I see to it na dili gyud siya more on memory or memorization. So ang kuan nga successful ko nga naka-study kay nasabtan na ako siya, sir. And then I try to explain it to my classmates and friends. If kasabot sila sa ako explanation, that means nasabtan gyud nako siya nga lesson. Can you tell us more about your experience taking this exam, Doc? Kay usa man mo sa naapektuhan gyud ani atong pandemic nga nakanselar ang mga licensure examinations. Ang inyo kuno murag you already took the first part of the test nya, nahunong siya? Yes, sir. So, among first part sa exam was March 8 and 9, 2020. And then, nag-announce si President Duterte during mga March 12 na mag-ECQ na ang Manila. So, na-cancel among second part. So, mawala jud imong momentum, sir, sa pag-study. Kay, uncertain pa man kung kano sa ang amo ang second part. So muna murag isa jud sa biggest hurdle na mga nag-take sa PLE
Kay kana gyud kung kanus gyud madayon. And then the second part of the exam, Doc, came last September, no? Yes, sir, last September. Uh-huh. September 20 and 21. And then the results were released pila ka days or weeks after. Kumusta ang wait ato, Doc? Dili ba 8 working days. Dili ba agonizing ang pagpaabot October. sa resulta? Agonizing good siya, sir. So, tanan siguro nga nag-take sa board exam, mao jud na siya ang pinaka-challenging, nerve-wracking na pinakakulba na part, ang pag-wait jud sa results. Final message ni mo, Doc Jessa, sa ato mga viewers nagtanaw karong buntaga. Of course, daghan na ron ang mga na-inspire sa imong istorya, sa imong paningkamot, dedikasyon. Unsay gusto nimong i-share, imong sikreto, ug unsa po'y gusto nimo nga ipaambit nila, Doc, aron maingon to, masunod nila ang imong panag-ingnan. Yes, sir. So, ang ako ang tambag sa mga students, I know dili lalim karon kay online ang mga classes. So, ang ato lang jud is to make an effort good, and then to pray kay Lord, and then hard work good, sir, and faith in God. Thank you so much and congratulations kang bag-ong Thank doktor you, at sir. Makapuso, Dr. Jessa Nainge. Thank you, Doc. Thank you for having me. Good morning, sir. Good morning. Thank you.